Pre, unsa nakatinuod nga? Nabuntis daw si Cheryl. Oh, Mads. Nah, ug ako pa nimo pre, ug ako pa ng anak, palayason jud ako na. Pre, asa ka pre? Ay, dito Mads, magsugat ko sa kong anak. Agka tong anak nimo nga babae? Oh, Mads, si Cheryl ba? Uy pre, unsa nakatinuod nga? Nabuntis daw si Cheryl. Nanapagtaan ng silingan ng Marites, oh. Oh, Mads, buntis good, Mads. Nah, pagkaluuya, makauulaw kayo na sinyuhang pamilya, pre. Sana, saon na naman yun na, Mads. Nah, ug ako pa nimo pre, ug ako pa ng anak, palayason jud ako na. Dili po na ako na palayas good, Mads, kay saong bisag unsaon ako magyud ng anak. Bisa na pre, narbaho ra gud na siya sa Cebu. Unya pag uli diri sa Negros, nabuntis na, makauulaw kayo na sa ang silingan diri pre. Grabe. Kung makaulaw mo raman pagtagtungod. Saon taman, Mads. Anan naman gini, Mads. Dawaton lang gini ako, Mads. Nah, mao na lagi ning pagkabigat la aning babae. Unya pre, agto na kapabuntis pre, asa man pre? Kuan man, Mads. Kuyog maron niya, Mads, ang laki, Mads. Arang-arang kay ni Kuyo. Oo, kay mga tubang daw ang laki diri, Mads. Kay magpakasal man kuno na sila. Kuan man kunang lakiha kanang gikan sa kuan ba kanang anak Amerikano bitaw ng lakiha, Mads. Amerikano? Pagkaswerte sa imong anak pre. Kalawian ra pod siguro in taon kanang ilang desisyon kay ugma manggid ko na sila magpakasal, Mads. Ugma pre? Aw imbita pud taon ko pre. Kay mukhaon pud ta nang sudan nga gihando sa Amerikano pre. Sige, Mads, may bili man na, Mads. Sige, Mads, kaya lakat sa ko, Mads, ha. Grabe. Pasaway-saway. Pero kung maghikay, mananda man di ay.